sa laing sumpay ning atong sugilanon. Encuentro di Amor. Napoy dagang pagkaon sa imong plato. Mukaon pa kong tiwas. O niya ano ni Barog ka man, metalikod. Mura man kag mo walk out. Mangupaw ra ko. Nge. Oh. Padagog pangupaw. Mutiwas kong kaon. Wow! Wow! Nalang kadlaw. Nag-joke siya. Unya dili katawan na niya. Guya, gini mo na yun eh. Yan na pa. Ano ni aka man tuod diyang? Oh, paghinahina eh. Piskan man to ni mo. Kapag manlaway. Bugal-bugalon, maglugan ay. Sudipan lang ko. Nangutan na ragani ko sa dipan. Mau gani, ganina ratang nagatubang. Karon nangutana ka na ko, ana. Lawgawa gini mo eh. Kalit naman kong nahinomdom ko. Nganong ni aka, ngating trabaho marong adlawa. Si Sandra, tuan naman, trabaho naman. Di off na ko eh. Disulti na baya ko ninyo gahapon nga nausab na akong di off. Imbis kada Lunes, kada Biyernes na. Oo, di ay. Misulti ka tuod. Eh, Nalimot lang ko dyan. sakitas kong ilog na yun. Nasunlag tubig. Maayo kay madray ng mga nag-ungot diha. Kanindot sa hangin. Dinit unta. Ang atong unyang bahay puhon ba? Ingon ini. Ibabaw sa bungtod. Labas kang hangin. Oh, ato na dito sa probinsya mo puyo. For sure. Nagilugar dito nga ingon ini. Unya, kinaman din niya itong trabaho. Speaking of pagpuyo di ay ba? Asa di ita after sa kasal? Sa inyo or sa amo? Aron way mahay. Wa sa duha. So, mag-rent lang una ta. Ayaw lang sa naon na eh. Layo pa bitaw to. Naaral kita kay Puyan. Di uy. Kinahanglan nga ato na ginang planuhon daan. Di na tanang plano-plano eh kay kuyawan ako ana. Ha? Nga naman? Sumagod. Sige tag plano. Sige na sag kabulyaso. Mao nga karon. Wa na kay plano kay. Gawa sa katong naset na gyud. Parehas nung kasal ba? Naset naman na. So, bahin sa ato unyang puyan. Di na lagi una na to iskutana. Hagkan ti karon. Nagbahay na lang ko na. Saan sa man? Ano nisugot ko sa imong gusto nga? December pa tong kasal. Masindot lagi ang December kay galanti ka yung mga tao. Meaning, dagan lang mo hatag og regalo. Oo noon. Pero, ay, Nga naman? dugay ba dyan daon ko, magakit-kit ni mo. Lagi. Hagbay na ba yun kayo kung kakit-kit to ni mo? Grabe na sa kong pugong. Unsa man mo pananaw nako? Chicharon? Anong chicharon man, oy? Kit-kit mo gud imong gigamit. Chicharon na di kit-kiton. Di na pwede palin sa lechon. Hoy, ikaw ron bad ka ha? Aray, oy! Aray! Ay! Kulukoy ka man diyang nandinga ka. Ay! May pa sila si nanay, huwag na landing. Sama ka din. Ligaw ka. Ligaw ka. Bisan Ikaw din ko ni mo. pagsulti lang sa telepon. Nanding. Samtag ako. Murang pahoy, sige lang minghoy. Kinsa di ka istoryang lola, Pops? Ay! Oy! Lingaw lagi kayo na siya. Kaysa pa, sino'y nanding? Mau ba? Pwede ba na sila magtawgan na eh?
Tagdugay ra ba mo mag-istorya? Sama, oy. Ing anak sa doon mong tita Lena, Pops. Pero, imposible, no? No strings attached, manggod sila, Pops. Open na yun. Mao nga way problema. Happy ra silang duha. Nasol bagyapon mo ni Cookie, bahin na mo ni Lina. Wa naman hinuon. Pero, nag-wish lang mi nga, moabot unta ang time nga, okay na gid mong duha. Di ba sa iyo, ni Lina? Kasabot pag ko nga, naningkamon siya. Di ba, naningkamot ka man sab? Oo, pero... Padayon na lang, Pops. Kay bao ko kaya na nimo. Babay na ay. Nanginag na niya ko cellphone ay. Sakit na kakadanggan. O sige na. Babay ya. Murang magikilig si nanay. Nag-I love you tingali si Lolo Nanding, Pops. Ano mong duha? Kaya wagod ninyong tinanawan. Gikilig magog ka. Dayo ni mong babay ni Noy Nanding, nay. Bitaw la, o sa mo gisulti ni Lolo Nanding? Madungog jay ko. Dungog kayo eh. Dako mo gid kag tingog la. Dungog gid kaayo na mo. O siya bagod di ay. O sa man kuno'y gisulti ni Noy Nanding, be. Ug nganong gikilig man ka. Sulti na lang la. Di na bitaw ka makadinay. Secret! Oh. Secret pa. Kaya huwag yung lola, oy. Mura pag teenager. Lupigan ka kang lola, Pops. Kung ingon ana panangunta minilina. Oh, ayaw ko seryoso ha. Wa ka nagayangin kagulan. Popsy. Ops. Ay kung tanawag ingon ana. Seriously, Pops. Kay bao baya gid ka. Diyon sana mo pagpaningkamot ni Cookie nga. I know. Di na kinahanglan ngayon mo pag ipahinomdom na ako. Huwag mo kuwang. Gani, sobra pa ang inyong gibuhat. I really want you to be happy, Pops. Ayaw ka bala ka. Ginahinaya na nagtudlong akong kaugalingon nga malipay na lang ug makontento nga makita siya. Okay na ko. Pops. Malipay ug makontento nga makita si Lina. Sa ato pa, tigid lagi di ay siya makahimo nga wag tango na ng iyang gibati parang Lina. La, lisod sa kayo sa part ni Popsy, uy. Labi, gid kayo niya si Tita Lena. Lami aging duklon anang imong amahan Sandra oy. Ha, karon ka lang inigabot nimo. La, please, ayaw na lang, good. Luoy na kayo si Popsy. Imo pag yung tiwasan. Angang, mura siya bata nga di kasabot. Kasabot man siya, la. Di lang gid niya makontrol iyang feelings. Makontrol man gud na. Nga nagod taong dili, nakakontrol man gani mo. I mean, dili niya basta-basta mawagtang si ang heart ang iyang feelings para kang Tita Lena ba? Kasabot sad ka, anak la, uy. O lagi, kasabot ko anak Sandra. Pero pwede na niyang itago. Ang iyang kaoplok, kay kung naa si Lina, imbes nga iyang tagoon, iya man nung ipakita. Natural, nga gilasan si Lina. Natural, nga muli kay siya. Ha, imbes magkasuod sila isip kumari kumpare, lisod na noon. Ay, ikaw ha. Kuidaw kung magpa-apekto ka na sa imong amahan ha.
Naandam na baya gitanan para sa inyong kasal. Dili na, Lola. Halage. Kay malatigo ko ginang imong amahan ba kung simba ko. Duda na sa'y kakulian tungod niya. Hapit naman mo birthday mo, no? Oo. Ay, mag-usa man ka na, Lina. Wa, oy. Usay wa. Magkikay ta, oy. Ako gasto. Oh, tay. Maghikay lang gud ma. Kita-kita lang gud. Oh, kita-kita lang? Kitang tulo? Oh, sige, sugot ko. Kita ba? O sila si Sandra. Ay, maunay akong gilikayan, tay. Nga magtapok na sadta. Natural naman na. Di man gid mo makasabot na ako ba? Ma, mas maayo man tingali nga permihon ang pagpagtapog-tapog na to aron maanad mo ba? Musulti lang mo, ana, kay dili man kamo ang concern. Kalma na, Lina. Ay, namuwa ng mga upad. Magka. Okay ma, okay. Kitang tono na lang ang mag-celebrate sa imong birthday ma. Unsa man? Manggawas ta? Mas maayo nga diri na lang ta. Magluto lang kong espesyal nga putahe, human akong simba. Laukaw, wa. Lo, birthday ni mama. Siya tong pagbuton, okay? Ha? Bahala mo. Nabukog ka, Jong? Uwa, oy. Ah, May nahinumduman lang ko. unsa na, Jong? O, unsa man, Pops? Birthday ni Lina karong Domingo. Wow! Nahinomdom ka gyud na. Di ka naglagsod kung una-una. Nikalit og sod o nag-review ka? Magsulti ta aron ha, ni man na kaon ha. Kay tingalig malabayan ti kag kutsara. La, Ay, dili. Lagot na kay kuan ng imong amahan. Ano ba suko man kanay nga nisulti ramang ko? O bitaw, nisulti ka. Pero unsa may ipasabot ana be? Wa. Wa! Ha! Himuon man sa nimong tanga. La, dili ba ingon man ka nga, human na tog kaon mong mag-istorya? Awa, adi ay. Sige, sige. Dalian ang imong pagkaon, Jong. Kay ako, nawad-an na gana. Man ako inom. La, Kaya nga ikasukos ko gisulti. Tiwasa na kaon para magkasulti ta. O sa malagi ang angay kasukan ko gisulti. Pops, ayaw na tubaga si Lola, Pops. Nangutana ramang ko. Unsay angay ikasukos kong gisulti. Dautan ba rin, ha? Gamay na lang ka, ha? Gamay na lang, Jejong. Gamay na lang ka. Sultero gosab, musmus ko ginang imong nawa ng imong plato. Tanawa ron! Breast cancer, ang delikado o mamatay ni sakit niya cancer sa mga babae. Mag-life extension vitamin D3 na mo. Rekomendado sa mga medical doctors. Aprobado sa FDA Philippines o FDA USA. Sukla nato ang breast cancer. Mapalit sa mga butika. The country's largest construction trade show series, Phil Construct is back with its second show of the year, this time in Visayas. Visit the event at Waterfront Cebu City Hotel and Casino. Log in or join online via our VX Events platform from July 21 to 23, 2022. And this